Malit ako. Malit ako. Wala ka din. Kamu sa maginis babala ka naman yan. Kasi natabuhan niya. Agoy, di na maging siya bukuan, ma'am. Biswilan siya, may kaon-kaon pa na. Agoy, may nisamo itong kaon dong. Ipapaniguro na na kung kaon kayo, gamay kayong balon. Yan, nagamit. Dugangin na akong balon gali. Sis, sa pagkaon na, okay. Pasok ka na. Kung gani. Ako sa paniguro kayo, mas mapasok ko lang. Ibala ka dyan. Sige. Maniguro ka, kay gamay na kayo mong kwarta. Di ka mapasok sa skulahan. Sige na, tagal lang tila pa. Sige na. Uy, naman sa nanulang si Nina. Taro nga po na ako dyan. Ang kaon. Sabi nga bata nga. Muram ako na siyang tangan. Na. Putong na lang. Putong na lang ang kwarta ba? Ha? Ay, sos. Bahala yan. Wala. Siguro kay mura na sulod itong kwarta. Mura na sulod. Tatay na. Sabi nga bata. Paniguro na lang. Kaya mapas mo kaon niya. Sige na. Kaya bahala dyan. Ang katong piso. Mura ito imong i-resist. Basta kay busog na lang tiyan. Pero taraning ka muna. Sige na. Uy, kaumpak ka kita nila po ba? Uy. Uy, ginoo po. Sige na. Gamay na ni. Uy. Lakad ko kayo. Kaumpak niya. Mandayo na tanin lapok ka lang. Uy, kanina po katira pa. Tala. Tala. Pulang na kayo ko. Ha? Na, balag na ka diya. Basta kayo ba nakakaon ka na. Balag rin yung piso diya. Di na ka mag-resist. Namo kayo. Nang nga. Tugay mang kayo sa mga matagod. Balag diya. Ulit na dito rin. Ulit na dito ba? Sige mga barao. Kaya ni, uy. Ulit na dito. At diya. Mabatak nga. Dama, balik na ako balay. Balik na ako balay. Nabuang naman siguro ka. Ako na rin daw. Busog na kayo ko. Ay na ako pakabalagin. Mapura na ko. Go na ka ng uniforme. Ako na rin daw kayo mabalik ako dito. Huwag na, ito palay. Sige ko na sunod. Sige ko na sunod. Mabalik ako dito. No.